Ito, no? Matawa ka gawa nila? Impierno? Tungod to, kanan. Ikaw di mo to day. Di ko matuwa na impierno kay kanang mamatay. Para mag sige Japon na eh, kamatayon Japon ba? Kanang Munyong pero mo mga to, tao. Ginoo mo to, Ginoo. Ay, langan Ginoo ko lamang to. Kana kay mo to, kana kay nay Ginoo. Nauna sa dautan pod. Pero wala ko impierno, nay daw. Na nang impierno kay asa man di mapaingon ng taong kanang kuan day, kanang mga dautan. Nang si pamatay. Mga rep. Ay kunang malangit tapon na sila paingon pud sa impierno. Isa ato pa ma-impierno danang mga dautan. Mga impierno na siya kanang Kita na kag impierno. Dili sige tuo ka na kay lisod pud malangit pud nang Wala langit. ka. Mo to magkag langit man ni kay. To kog langit ka di oh. Langit. Kana kanay langit, naa pud na si impierno. Wala impierno gyud na. Kay Kaya ni si impierno lagi. Kanang demonyo tinuod ng demonyo kay ngano man ug dili ka makapatay og tawo kung dili tungod sa demonyo kay kanang demonyo mo maghulhog mo kuno nimo. Mao gani. Pero naglibog ko sa akong kaugalingon nganong ang gipangutana ba sa akong kaugalingon nganong ang impierno murag og wala ko impierno kay di man sa makita ba. Sa so, kita matay makakita na kita na no. Aw dili po ko manganti anag makakita ko kay ako wala mo koy ambisyon na mapingol kuan impierno. Kung naa man gani impierno mapakita untang demonyo ba. Ay, hindi mo kitag demonyo day ako di ko lay makitag demonyo ay mata ko nag kaglo kay nagnawang. Ah. Kay Ako mas lain po ko makita di ka angay mahadlok kay nabi Ginoo. Alangan. Alangan di ka mosalig sa Ginoo. Dili ko Nabi lain Ginoo. makitag kuan demonyo kay saniban ka ana. Dili na sanay basta salig ang imong pag-ampo ba. Ako Sa imong kasing-kasing ba, kasing-kasing. Dili ko na kay kuya Pero ako, gara ko kita kuan nilem. Demonyo? Yo kana kung pakit iya kung ingno nga napa impierno ba ba. Tinuod bang na impierno? Ako dili ko. E kana impierno lagi. Ay lagi sige ko tanan kay isang ko mamatay panunta simba ko kay di mo ta maghag. Sige naman sa kuan. Uli tanay kay Uli na butang. Tagay tagkuan kay mayo na eh. Unsa may maayo? Magtagay tagtuba. Tuba maayo nang tuba. Okay, Pero lami katong man ang- demonyo. Mas lami man atong istorya kung manay tuba. Ay noon. Pero katong demonyo ato to isgutan. Ano si kagiskot ng demonyo na bulog kang mahaglok ang demonyo. Kay saniban pununta simba ko makabuhat tag Dili na ka dautan. masanib LM kay basta na kay kasing lagi. Nan day. Pag kuan ba pagsalig. O ganay nya kanang demonyo. Sila kay kanang gagkuan kanang Ay kanang muguho mo pakita na bunan nimo kay demonyo ako demonyo demonyo yang mo na siya gisod demonyo demonyo na noon pa. Ay, Ginoo, Ginoo. Oh, praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! In the name of Jesus, I pray! Ne, nani Ginoo, nani Ginoo nag demonyo makadlok ang demonyo na ungan. Duwa mi sa masala. Oo. Oo. Oo, tabangi, tao mi. Kita na. Gadalag sa ukot, gadalag sa lagi dala na ni. Oo. Anong balot ang balik ko? Ilan tinuod ko din ay Ginoo. Ay, demonyo. Nay nagngisi ang demonyo. Nagngisi. Tinuod ko din. Na, sa man ang istorya, di ko kabalo ang istorya ng Ginoo tay. Di ko kabalo. Yan, damur kita ng buwangan eh. Nagdemonyo.